shout out ni Junre Chuba. Dapat. Miyana siya sa comment na ako ay. Bagay ka sa imong video dong, padre. Makahinumgum ko atong mananabtan ba nga nangadji og 1,000 ka amahan namo. Og 1,500 ka maghimaya ka Maria sa namatyan. Napanos na lang ang biko kay nahuman ang pangadji ni kabat pagtulok kagabi og 2 ka adlaw ang nanabat. Gipang-urom na lang gumikan sa kadaghan sa gipangadji. Shout out no mao dito ihang gi-comment sa akong video. Sumay kahinumdum pug ko atong panahon bas pangadji ba. Kaya ako mong mama no mananabtan. Mananabtan ang akong mama unya pagkahuman kanabi tong panahon sa kalagkalag no. Istoryahan yun mo ani ba. Buhi pag yun akong igagaw kung tagsa gidala na sis kong mama. Kaya atong hisgutan ni pagayo paminaw mo. Karon kay kato kong igagaw grabe mi kadalok og kaon no dila na to hinganlan kay maipit kung tagamay. Ang nahitabo sus karon kay pag adto to pikas balay kining mananabtan ta mura tag pare. Oh no. Pag humanros pangadji gipakaon og daghang kayong tinibuok manok, mga budbud puto bingka. Kaon yung tinuod akong igagaw. Pagkasunod balay mao gyapon ngadji na pud akong mama. Mao gyapon gipakaon gyapon sila tinuod. Kaog budbud puto manok ug mga unsa pa. Kaputing namiagod tag sa ring kalagkalag kada tuig ra. So putoy na hitabo. Sulod sa 5 ka balay nga ilang gisak-an. Ning sandig na daw ang akong igagaw. Pulong pas ko mama, mo ko ban kay bata-bata pa mo ko ato kay mahadlok og wakwak. Kaya wakwak na bukid-bukid. Karon ni ana nang akong igagaw daw tiya. Mupahulay sa kutiya kay di na ko kaginhawa. Iniginhawa na ko mulugsot ng mumu. Mulugsot ng mumu. Tuod sa kaon. Grabe yung kinananay. Grabe yung kinananay ni basta anak tag kalagkalag ng mga G bitaw. Muna gi-comment ni John Ray nga grabe daw kuno kayo ang akong video mura kog nga G. Karon hisgutan ring pangadji o di ba? Grabe gyud og experience kabahin sa pangadji. Basta ato akong mama mura gid siya mamatay hinubay kay ang akong igagaw nakasandig. Pangayo siya time out kay ang iyahang kakapoy kabusog kaluya nag-abot tagsaragod taon kay pangadji sa kalagkalag ra gid taon niya grabing kaon mao na nga kita og kamo manganha gay mog asay ayaw ninyo saligi ang inyong tiyan pagsalig mog cellphone og laptop aron dako-dakog budiga ug daghan-daghan mog madalas inyo. So shout outs na to mga viewers ilabi na gyud ni John Ray dapat na kanunay na to ning nagsuporta sa to ang mga vlog. Thank you dong John Ray, i-flex na to ang imong komentaryo. Daghang salamat og maayong gabi kanatong